Pagkongkreto sa karsada sa Barangay Mabunaw padulong sa Barangay Nangka sa lungsod sa Rizal, hapit na mahuman. Alang sa dugang detalye dawato nato si Regine Cabilin. Kusog ang kalambuan, mao kini ang makita dinhi sa lungsod sa Rizal, diin hapit na usab mahuman kini pagkongkreto sa ilang dalan, gikan dinhi sa Barangay Mabunaw padulong sa Barangay Nangka, pinaagi na usab sa pagtinabangay sa mga katawhan ug sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Uy. Dili pa man hingpit nga nakumpleto ug kamulo pa ang pagtrabaho sa dalan gikan sa National Highway sa Barangay Mabunaw padulong sa Barangay Nangka, Rizal, nalipay na kayo ang mga taga-barangay nga nagsudong niini. Ang pagsemento sa maong karsada nga adunay gitason nga 200 meters magasumpay sa daang sementadong dalan sa Barangay Nangka nga giprioritize kaniadto ni Governor Uy sa naghinapos sa iyang unang termino isip gobernador. Adunay 1,432,000 pesos nga gipahat ang administrasyon ni Governor Uy nga diin kini gibanabana nga mahuman karong bulana. Sa pakighinabi kang Robert Bobby Pukulan, iyang gipamahayag nga ang iyang amahan nga mayor kaniadto mao'y nagbukas nining dalana mga 40 na katuig ang milabay. Tungod niini, iyang gipasalamatan ang administrasyong Uy tungod sa pagtiwas og semento sa maong dalan, sanglit mao kini ang usa sa mga nagunang dalan paingon sa mga kabaybayunan sa lungsod sa Rizal nga magamit sa mga mangingisda tungod kay hapsay na ang ilang maagyan sa pagtumod sa ilang mga kuha nga isda. Daghan kayong salamat sa ni Governor Oy, banan usab ni Madam Evelyn Oy, ni Vice Governor Angeles, ug tanang membro sa Sangguniang Panalawigan. Ug sa atong first district pud lugar nga coordinator na po si Tata Campos, nini nga project. Kini nga dalan pa ni sa ang pahimo ni ako amahan sa una. That was 1986. Dula na sa 40 ka tuig nga wala gini siya masiminto. Ug dili pa silang Pinpinoy ani, sila ni Governor Oy, ug silang Madam Bilin Oy. Dili gini siya masiminto. So ang kaasinso sa ato ang lungsod, sa ato mga barangay, ang ilang gitan-aw nga bason pa man kini mga hamiling lungsuranon, labi na mga kabos, matagaan ug maayo nga kaugmaon. Pinaagi sa mga mihuras. Gikan dinhi sa Barangay Mabunaw, lungsod sa Rizal, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalida Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.